Kini atong latest weather update, Friday, September 16, 2022. Ang bagyo na atong gimonitor sa gawas ng Philippine Area of Responsibility or typhoon na international name na Nanmadol na ana sa 1,530 kilometers silangan amihanan silangan ng extreme northern Luzon na ay maximum sustained winds na 140 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustenes moabot sa 170 kilometers per hour. Kini nag-erog sa direksyon sa kasadpan sa gipaspason na 15 kilometers per hour. Base sa atong track and intensity forecast, wala tayong nakita na landfall scenario or dili kini maka-directly affect sa any part sa atong nasod. Ug expected nato makasulod kini sa atong PR karong adlaw ug naay domestic name na Josie. Samtang ubang bahin sa Visayas, makasinati na medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Pagdala kini usahay kusog na mga pag-ulan na posible ang mga flash floods or landslides, ilabi na sa mga vulnerable areas. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang color-coded na heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Keep safe og happy weekend sa tanan.